Merry ang Christmas para sa kadaghanan sa mga trabahante sa Barangay Umapad, Mandaue City, dihang nasweldoan na sila balig pipila ka buwan. Apan may tulo kanila nga wala na apil ni ini nga naguol kaayo sa nahitabo. Ani ang report. Mapahiyumon ang mga empleyado sa Barangay Umapad nga naabta namo. Baguhay lang nga na-release ang ilang balig 4 ka buwan nga sweldo para sa buwan sa Setyembre hangtod sa Disyembre. Kahinumduman, gikan Enero karong tuiga, wala sila nasweldoan tungod sa wala pagka-aprobar sa annual budget sa barangay. Bisag tulog sakit pero sige na lang. At least nga nakabayad-bayad na lang taon may ginagmay na mong utang pero di pa gid kompleto. Di pa gid kompleto taon. Pero at least happy ang Christmas bisag kuwan. Panghinaot sa mga trabahante, mahatag sab ang gikan sa Enero hangtod sa Agosto. Ang nadawat nila gikan sa Setyembre sukad sa pag-concur o ang pag-aprobar sa konseho sa ilang appointment. Amo to imong gisesyonan nga among ibutang sa account payable kay kaso naay legal opinion from the ILG or sa mga decision pwede pa namo masweldo ngadto sa mga trabahante. Kay ako willing man ko mo sign unsa sa payroll. Karong tuiga, reenacted nga 2023 budget ang gigamit sa barangay. Kahinumduman mitumaw ang suliran tungod kay wala pirmahi ang payroll ug ang budget sa barangay. Kung number sa konseho ang hisgutan, outnumbered ang kapitan sa mayoriya sa mga konsehales. Apan sa naunang interview ni adtong Oktubre, matod sa Committee on Appropriations Chairperson, dili sila supak nga masweldoan ang mga empleyado. Doon na lang sila gisubay nga proseso ug nangayo og mga dokumento. Apan kung malipayon ang Pasko sa 132 ka mga empleyadong nakadawat na, may tulo nga wala nasweldoan kay giingong wala na concur ang ilang appointment. Usa kanila ang kanhi konsehal ug karon Violence Against Women and Children's Desk Head nga naguol kaayo sa nahitabo. Sakit yun. Pero ako rin yung kuha na akong dughan. Na madala pa na ako. Ganun, imon ko nga. Unda na lang ko. Ako na lang ikon sa barangay na akong servisyo. Nagpasalamat si Sunggahid sa kapitan nga mitabang kanila nga wa gihapon masweldoe gikan pa sa Enero. Gikatakda pang kuhaan namo ang habig sa mayoriya sa konseho kabahin sa maong isyu. Wa pa hinon mutubag ang committee chairperson sa among komunikasyon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.